sa tanan, naglantaw ning atong video karon. Ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, pag-like ug pag-share ning atong video mga ka-friend. Ani ana po kita ning atong programang Bisaya Espesyal. Lingaw-lingaw sa kagabihan, Pansitata Ire. I love you all mga ka-friend. Dinhi ning baryuha, nabi mo ay dunay lika, daghang mga dula ang ilang ipasikugda. May balibol sa mga babae, o basketball sa mga lalaki. Kung nasay kung tisukanta, nga ang kultistan pultinya baga. Tanawon ta ang basketball, sigagang gadribol-ribol. Iya kining di may lumaylo, nagpatapang pasiya o tulo. Galagot kayod si Iking, ikasabaan niya si Aldrin. Kay dili sila maka-check up, silang duha itaw ibang hangak. Nagkatawan na si Dumbito, kay ang kontrabiya kaayo. Apan wala siyang makabalo, nga warm up pa di ay kanto. Pwede pinsa si Mirdik si Lupi, nagpagot-gut si Tata Ruli. Kay ang iyahang tuhod o paa, puwerte kayong sakita. Ming time out ang team ni Rooney, magbuhat kuno o siple. May ganing kay ming abot, ang wak-wak nga si Enrique. Misulog usab si Pirmon, si Odel o si Randy. Minggukod ang ilang iskor, hapsyat na laydiya pagkaswerte. Si Odel medayong lusot, si Gigi nagalagot. Kay diligyod niya mapungan, si Odel kay kusumudagan. Nagpatabang siya ni Luloy, kay lagi kuno siya gikapoy. Apan sila way nahimo, silang duha nang alukot. Ming drive dayon si Kicks, kay last 2 minutes na. Gusto siyang palakon ni Dilis o ni Alon. Ang referee na tingala, kay kunsang hitabua. Ang oras na hurot na, apan si Kicks wa pamitupa. Si Odel medayog lusot, si Gigi nagalagot. Kay dili yun niya mapungan, si Odel kay kusumudagan. Nagpatabang siya ni Luloy, kay lagi kuno siya gikapoy. Pan sila way nahimo, silang duha nang alukot. Ming drive dayon si Kicks, kay last 2 minutes na. Gusto siyang palakon ni Dinis o ni Alon. Ang referee na tingala, kay unsang hitabua. Ang oras na hurot na, apan si Kicks wa pamutupa. Ang oras na hurot na, ang mga tao nang muli na. Basketbulan mingaw na, apan si Kicks galutaw-lutaw pa. Ha ha ha. Thank you. Salamat kayo. Mayong gabi sa tanan. Kung ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, pag-like o pag-share sa atong Facebook page. Thank you. Salamat. God bless us all. I love you all.